Sukad na katuod ang mga langgam nga naay mga bangag diri nga pwede nila puy-an. Banha na kayo sila usay mawala pero mobalik ra. Magilog-ilog sa bangag, maglupad-lupad ug murag lipay kaayo sila. Mas nindot noon paminawon kay mas bukid feels ang bahalinana. Plus hangin pag yun kaayo kung ikaw maminaw makarelax gyud ka ug makapanilap sa bahalinana. Pero miabot ang panahon nga ang ilang kalipay adunay kaguol. Lagot kay ko sa mga bata kay ilang pamintikon. Ang mga langgam nga nagsulod-sulod manglupad na hinuon. Maong ako silang gibadlo nga dapat ang mga langgam dili nila pintikon. Pero dili gyud nato malikay nga usahay dili nila masabtan. Sama sa atong kinabuhi, usahay walay pagpakabana ang ubang tao sa atong naagian nga sakripisyo. Sama sa mga bata, wala sila'y ideya sa saktong rason. Kumuabot ang panahon nga adunay mga tao nga mamintik og mabato sa atong pagkatao, atong hinumduman ang rason nganong atong gisugdan og dapat humanon. Walay imposible sa taong misalig og milaom nga ang tanang pag-antos ug pagtamay magbunga rapuhon. Padayon lang ayaw og lingi, mo palakpak ra na sila sa panahon nga kita magmalampuson. A friendly reminder from Bahalinana.